Mayong buntag, welcome na usab kamo niining atong programang kasaysayan kasamtangan ug ugma nga atong ginapasundayag dinhi sa RPN DXDX Gensan sa matag alas 9 sa buntag hangtod alas 11 sa buntag sa adlaw nga Domingo. Ipadayon nato ang paghisgot sa kining kinabuhi ni Pastor Apollo Kibuloy ug kining pagpangagpas kung ang kining issue ba nga iyang ginasagubang karon mao kini ang hinungdan sa iyang pagkahagmak gikan sa kataas nga ang sa popularidad sa ekonomikanon ug politikanon gahom paingon dito sa kanang pinakamubo nga ang sa atong katilingban. Pero adunay mga bag-ong panghitabo sa atong nasod nga ato sa unahon no sa paghisgot kining pagtubag ni Pastor Apollo Kibuloy ni adtong show cause order nga giluwatan ni Senator Risa Ontiveros o giaprobahan ni Senate President Mig Zubiri. So baguhay pa lamang nagtubag na si Kibuloy sa show cause order nga lagi giluwatan ni Senator Risa Ontiveros o ni Senate President Mig Zubiri. Sa iyang tubag nga gihimo niya pinaagi sa pagsulat kang Senator Mig Zubiri, giusab ni Kibuloy pinaagi sa iyang mga abogado ang iyang hinungdan o basihanan sa pagtumili sa pagtambong sa investigasyon sa Senado sa Committee on Women, Children, Gender Relation and Family Relations nga gipangunahan ni Senator Risa Ontiveros. Og sa iyang suwat kung atong i-analisa kato, klaro ug tataw nga ang iyang hinungdan sa iyang pagdesisyon no pag-usab nga dili mo tambong sa mga investigasyon, wala kini naisubay sa balaod o sa giya sa Korte Suprema kung asa nagluwat og mga desisyon sa susamang set of facts nga ginaisgutan diha sa Senado. So gusto pasabot nga dili rationable ang gilatid nga hinungdan ni Pastor Apollo Kibuloy pinaagi sa iyang abogado nga iyang gihimong katikaran o basihanan sa dili niya pagtambong sa maong giingon nato nga investigasyon. Ang gihimo nga hinungdan ni Pastor Kibuloy pinaagi sa iyang mga abogado nga ang kining iyang kaso diha sa ang kining reklamo nga gisang-at diha sa komitiba ni Senator Risa Ontiveros sa Senado, angayan lamang nga ang korte na ang dapat nga maghusga. Mao kana nga dili gikinahanglan nga motambong siya sa maong investigasyon. Pero kung atong tan-awon, klaro sa ruling sa Supreme Court nga iyang gilatid nga lahi ang katungdanan sa korte, lahi pud usab ang katungdanan sa Senado. Mao nga bisan pa nga ana ay mga kaso nga gi-file na diha sa korte, dili kini nagapasabot nga dapat hunungon na ang investigasyon diha sa Senado. Kay sumala pa sa atong Supreme Court, ang korte mao ang maghukom kung kinsa ang sad-an o dili sad-an. So mao na ang obligasyon sa korte sumala pa sa Supreme Court. Pero nag-ingon usab ang Supreme Court nga ang Senado adunay katungdanan nga magpadayon sa iyang investigasyon o muhimo sa investigasyon sa susamang set of facts no in aid of legislation. Kay ang katungdanan sa Senado mao ang pagkondak og mga investigasyon aron nga sila matabangan sa paghimo og mga balaod ug ang pagpalig-on o pagwagtang sa uban nga probisyon ni anang balaod. Primarily, ang tumong ni ining public hearing mao ang pag-imbilis sa mga existing nga mga balaod o ang pagpalig-on sa maong mga balaod. Mao kana nga diha sa atong constitution gihatagan ang ugahom ang Senado nga mag-issue og subpoena ni adtong mga kining mga bisan sa kinsa nga mga personalidad nga wala misunod
sa imbitasyon sa Senado sa pipila ka beses adunay power to issue subpoena ang Senado o kana nga power dili lamang na ipatik sa mga sa balaod o sa ginatawag nato nga jurisprudence kundi na ipatik kana sa atong konstitusyon o dili kana pwede nga buhinan ang kanang gahom. O kung sa pag-issue sa contempt, no? O pag-issue sa warrant of arrest, kinahanglan nga sundon na kini sa katong giimbita nga nagdumili sa pagtambong nga walay usa ka maingon nato nga reasonable or justifiable reason, no? Ug ang kini nga gahom dili kini pwede nga buhinan tungod kay kini ginatawag nato nga inherent in the exercise of the legislative function and legislative power of the Senate. Ang gusto pasabot nga kung ihikawan mo ang Senado sa iyang power to invite resource persons, no, and to declare those who deliberately failed to heed to the invitation of the Senate, adunay gahom ang Senado o ang komitiba under our Constitution to declare that person in contempt and consequently to issue a warrant of arrest against him. So isa kini kagahom sa Senado nga dili pwede wagtangon, dili pwede nga pahuyangon o dili pwede nga buhinan kumo kay importante kini sa exercise of the legislative function of Congress and of the Senate, no? Kay kung wala ka na mamahimong walay pulos ang kining gahom sa atong legislatura sa pag-paligon, pagpaanindot o paghimo sa mga balaod. Sumao ka na nga base sa daghan nga mga desisyon sa Supreme Court ang kining pinakauna nga hinungdan ni Apollo Kibuloy nga dili mo attend sa hearing diya sa Senado kini dili reasonably o kini naisupak sa balaod, naisupak sa konstitusyon o na hisupak sa rules sa atong Senado. Ang ikaduha niyang rason nga no nga dili siya motambong kay kuno ang kining investigasyon nga ginapatigayon ni Senator Risa Ontiveros dili kini in aid of legislation. Klaro sa daghan nga mga diskusyon o sa daghan nga mga statement, official statement nga giluwatan ni Senator Risa Ontiveros nga klaro nga ang kining pag-imbestiga kang Pastor Apollo Kibuloy kini in aid of legislation. Ang una nga no nga in aid of legislation kini kay ang kining doktrina ni Kibuloy nga siya Dios, no? Ang doktrina manggod sa Kingdom of Jesus Christ nga mao ang simbahan ni Pastor Apollo Kibuloy nga siya Dios o siya ang bag-ong Hesus, no? Nga tungod ni ana ang paghalad sa usa ka babae sa iyang lawas ngadto kang Apollo Kibuloy usa kini ka pribilehiyo, no? Usa ka privilege kini o kini usa ka
ah, sakripisyo nga dapat ihalad diha kang kibuloy isip usa ka Dios og ang bag-ong Hesus, og ang paghalad sa babae sa iyang pagkababae ug ang iyang lawas ngadto sa nagapaila nga Dios og bag-ong Hesus nga si kibuloy, agihanan kini sa kalawasan ngadto sa ilang kalag. Ug mao nga sa ilang doktrina nga aron nga dili sila maimpyerno ug makaadto silang paingon sila ngadto sa Dios nga Amahan dito sa langit, gikinahanglan nga andam sila magsakripisyo sa ilang lawas ngadto kang Pastor Apollo Kibuloy. So ang tanaw nako, kinahanglan himuan kini og balaod nga pwede ka ni himuon nga isa ka usa ka elemento nga ang usa ka akto o aksyon o gingbuhaton makapaanindot ug makapalig-on niining provision sa atong revised penal code, provision bahin sa panglugos ug uban pa nga mga sexual offenses. So kini wala man kini nahipatik diya sa atong revised penal code. Ug sa tan-aw sa komitiba niri sa Ontiveros, kana ang mga butang nga pwede nga gamiton, no, sa pagpalig-on o pagpaanindot sa atong provision sa salaot o krimen nga panlugos nga nahipatik diya sa atong revised penal code. Ang ikaduha, ang labor standards, ang pagpalig-on o pagpaanindot sa atong labor code, no, omnibus labor code. Kay ang issue nga dapat tagdon nga wala kini sa atong labor code mao ang issue sa usa ka voluntary service nga walay sweldo, kay voluntary lagi o gamay lang nga sweldo, unya walay social protection tungod kay ang maong pagserbisyo sumala sa doktrina sa simbahan ni Kibuloy nga mao kining Kingdom of Jesus Christ. Ang kanang ilang voluntaryo nga pagserbisyo dili kini gikinahanglan og sweldo tungod kay kini pagserbisyo man sa Dios nga si Kibuloy og sa Dios nga Amahan. Kay kung dili nila himuon kini nga serbisyo sumala sa ilang doktrina, mamahimo sila nga usa ka makasasala o mapanlod sila dito sa asupre sa impyerno. Mao na ang ilang doktrina. Kini nga kanang circumstances, no, wala kini na cover diha sa atong labor code, ilabi na gayud sa labor standard nga bahin sa atong labor code. Kay balo naman kita nga ang atong labor code na divide kini sa tatlo: labor standard, labor relation o social legislation. So kini pwede nga ang maging resulta ni ining investigasyon makapalig-on sa atong labor standard o makapalig-on usab sa atong social legislation o siyempre makapalig-on sa mga provision sa atong ginatawag nga labor relation tungod kay ang union rights sa mga trabahante madala naman sa pagpalig-on kung ang kining issue sa voluntary service in the holy name of Kibuloy nga nagpatuo nga usa ka Dios
naka-violate ba kini sa atong labor law. So importante kaayo kini nga mga isyu nga nagapaklaro nga ang investigasyon nga kining ginapatigayon diha ni Senator Risa Ontiveros sa Senado is really in aid of legislation. Ang ikatulo nga concern ang human and sex trafficking. Unsa kining human and sex trafficking, no? Ang pagtransporta sa tao, babae man o lalaki, bata man o hamtong, aron nga magserbisyo sexual o magpalimos o magpasulisit gikan sa usa ka lugar ngadto sa laing lugar, domestiko man o gusto pasabot sa sulod man sa nasod o international man o sa gawas sa atong nasod nga walay sweldo o gamay ra ang sweldo. So tungod kang isyu kang kibuloy, aduna siya mga workers nga ginatawag nga ginadala gikan sa laing lugar ngadto sa laing lugar sa sulod sa nasod. Ang uban pagserbisyo sexual o pagserbisyo pinaagi sa pagpangsolicit o pagpalimos sa kwarta aron nga ihatag ngadto sa simbahan ni Kibuloy og in turn mupaingon ang kwarta ngadto kang Kibuloy og ang kining mga serbisyo ilang ginahimo nga either walay sweldo o gamitoy lamang ang sweldo. Og daghan pang uban nga mga isyu. So klaro nga ang kining investigasyon nga ginahimo ni Senator Risa Ontiveros is really in aid of legislation. Mao kana nga walay hinungdan ang katong rason dili razonable katong gihimo nga hinungdan ni Pastor Apollo Kibuloy pinaagi sa kining iyang abogado nga dili mo tambong sa investigasyon ni Senator Risa Ontiveros tungod lagi kay dili kini in aid of legislation. Now, ang ilang ikatulo nga gihimong kasandigan aron nga dili makatambong si Pastor Apollo Kibuloy o aron i-justify ang dili niya pagtambong sa maong investigasyon. Kay kuno ingon ni Pastor Kibuloy pinaagi sa iyang abogado nga ang kanang investigasyon is in violation of the right against self-incrimination ni Pastor Apollo Kibuloy. Kana dakong sayop. Tungod kay tataw sa daghan nga desisyon sa atong Korte Suprema nga ang right to self-incrimination dili kini pwede i-invoke in general manner. Halimbawa, muadto ka sa usa ka quasi-judicial body o muadto ka sa investigasyon sa halimbawa sa House of Representatives. Sa diha nga gidawat na nimo ang imbitasyon nga motambong ka niya ng investigasyon, diha dayon dili ka pwede nga mag-invoke sa imong right against self-incrimination. Og daghan ang mga desisyon sa Korte Suprema nga nagabando sa susama nga legal doctrine, no? Ang kining ang right to self incrimination
naingon ba na ako kagina discrimination murag man ta si muka uso na ni ang kanang right of ang pag-invoke niya ng right of incrimination dapat hulaton usa sa abogado ni Kibuloy nga adunay usa ka specific ko nga question nga gilabay diha kang Pastor Kibuloy nga sa tan-aw sa abogado self-incriminating para sa ilang client diha pwede sila mag-object sila pwede lamang mag-object ang abogado invoking the right to self-incrimination kung adunay specific question nga gilabay na diha sa halimbawa kang Pastor Apollo Kibuloy ug sa tan-aw sa abogado kana ang tubag sa maong pangutana would be self-incriminating on the part of Pastor Apollo Kibuloy. Diha pa lang pwede nga sila mag-object. Pero sa diha nga giimbita ka pa lang nga mo appeals mo tambong sa usa ka investigasyon wala pa'y pangutana nga gilabay diha sa katong invitee o gi-invite in this case kang Pastor Apollo Kibuloy walay lagi legal nga basihanan nga ang abogado o si Kibuloy moingon nga dili siya motambong kay kana self-incriminating para kaniya dili kana ang desisyon sa atong Korte Suprema. Kung kining akong giisgutan, di man ta abogado. Pero sa mga kining mga first year law student, kabalo naman niining mga butanga bisan dili abogado, no? Pero ako kay balo ko nga kay balo kining mga abogado ni Kibuloy nga sayop ka ng ilang gisuwat diha sa ilang sulat ngadto kang Senator Mig Zubiri pero siyempre ila lang kaning himuon aron lang madilatar ang pag-isyu sa warrant of arrest patok kang Pastor Apollo Kibuloy gani klaro nga dili sakto ug reasonable ang hinungdan ni Pastor Apollo Kibuloy sa pagtumili sa pagtambong diha sa maong investigasyon ug dapat nga karon pa lamang halimbawa sa ugma sa adlaw nga Lunes dapat i-issue na dayon ni Senator ni Senate President Mig Zubiri ang warrant of arrest batok kang Pastor Apollo Kibuloy, no? Sa pagkatinuod lang ang kining SIUCOS order wala kini sa rules sa Senado kay diha sa rules sa Senado pag naisyuhan ka na og contempt tungod sa imong pagdumili sa pagtambong sa investigasyon diya sa Senado ang issuance of that contempt order is a condition precedent for the immediate issuance of a warrant of arrest. Mao na ang rules diya sa Senado ug sa tanan nga mga investigasyon nga nahitabo diya sa atong Senado ug sa House of Representatives since time immemorial never nga gi-issue kining SIUCOS order as a condition precedent for the issuance of the warrant of arrest. Ang pag-issue sa maong SIUCOS order accommodation lamang kini sa hangyo ni Robin Padilla. Gusto pasabot gi-bend sa Senado ang iyang regulasyon aron nga hatagan og luna katong hangyo ni Senator Robin Padilla
nga dili lang una dayon mag-issue sang warrant of arrest kundi issuean sa si Pastor Apollo Kibuloy niining ginatawag nga show cause order, no? Kay baluman kita nga ang kining hangyo ni Ruben Padilla part kini sa ginatawag nato nga legal strategy sa abogado ni Kibuloy. Kay pagkatapos panggudana may naana usab sila gusto nga hangyoon aron nga idilatar ang pag-isyu sa warrant of arrest o gani gihimo na nila diya sa ilang tubag sa show cause order nga gi-issue ni Senator Risa Ontiveros o giaprobahan ni Senate President Mig Zubiri. Ang rules sa Senado aron paboran si Kibuloy gisabot na lang kini ni Senator Risa Ontiveros ang kanang pag-bend sa Senado sa iyang rules, no? Aron nga hatagan og pabor si Kibuloy, nagsugot na lang ni ana si Senator Risa Ontiveros aron ipakita lang ang iyang good faith sa pagtagad niining issue batok kang Pastor Apollo Kibuloy. So ang kanang pag-issue sa show cause order gawas na kana sa regulasyon sa Senado. Gihimo lamang kana tungod kay ilang gipagbigyan si Senator Ruben Padilla nga naghangyo nga kung pwede isyuan lang una og show cause order si Pastor Apollo Kibuloy. Og si Senator Risa Ontiveros sa giingon ko na iya na lang kini gipasagdan o gipaboran niya na lang aron nga ipakita lang ang iyang good faith o ipakita lang ang iyang pagka open-minded nining issue. Mao kana nga nagsugot siya nga inay nga warrant of arrest na dayon ang i-issue ni Senate President Mig Zubiri. Isyuan na lamang una o isyuan na lamang usa o show cause order si Pastor Apollo Kibuloy. Usa ang pag-issue sa show cause order kang Pastor Apollo Kibuloy inay nga usa ka warrant of arrest ang i-issue. Questionably na kaayo kini. Ay usa kini ka pabor nga gihatag lamang kang Kibuloy o nga wala nahatag sa bisang kinsang tao nga naimbestigahan diya sa Senado. Walay tao pa nga nahatagan niini nga pabor sa tibuok nga kasaysayan sa Senado. Ang susamang pagpakita sa pabor sa Senado kang Pastor Apollo Kibuloy nga wala gihatag sa ubang tao. Usa na kini kabutang nga talamayon na kaayo. Dapat kana pa lang nga klase sa pagpabor nga wala gihatag sa ubang tao, dapat gisentro na nato kini sa tanang pagtamay. Ug dapat nga nagpakita na kita dayon ug atong dakong kasilag ug kasuko ngano nga gihatagan og pribilehyo og pabor si Pastor Apollo Kibuloy sa usa ka butang nga wala gayud gihatag sa bisang kinsang tao diya sa kasaysayan sa atong Senado. Gusto mo pasabot niini adunay pabor-pabor ang atong Senado ug dili na
kanang giingon nato nga wala na ekwalidad ang ilang regulasyon diya sa Senado. Dapat kaniadto pa nasuko na ta ug atong gi-subject kini sa usa ka public outrage, no? Sa diha nga nag-issue lang og show cause order of dili warrant of arrest, dapat wala na kita nagsugot niini ug ato na kaayo gi-kondena kini. Timanan nato nga ang krimen ngano nga paboran man kini si Kibuloy, no? Dapat nato timanaan nga ang krimen nga giakusa kang Kibuloy makalilisang kini ug makagugang ug dapat nga kasilagan sa tanang sibilisado nga katilingban. Ang tao nga giakusa sa susama niini, imagine dili lamang sa Pilipinas kundi dito pod sa Estados Unidos ug posible nga sa uban pa nga mga nasod kung asa adunay operation si Pastor Apollo Kibuloy, no? Timanaan sa Senado ug dapat pantayan gayud nato kini nga dili gyud ta mosugot nga ang mga krimen nga giakusa kang Pastor Apollo Kibuloy mao kini panglugos sa babae ug apil na ang mga babae nga minor de edad. Dili lamang panglubos sa usa kundi daghan nga mga babae. Dapat ang atong sibilisadong katilingban nagkundina na kini pag-ayo ug dili dapat kini nato dapat nga hatagan og pagpabor sa atong mga hataas nga opisyal sa atong nasod susama kang Vice President Sara Duterte ug sa mga pipila ka mga kining maingon nato nga mga gahi ug ulo ug mga hungog diya sa atong Senado. Unsa pang iyang sala nga ang mga krimen nga giakusa kang Pastor Apollo Kibuloy: human trafficking with force and sex trafficking of children. Mao na ang sala. Puro kini mga heinous crime nga ang penalty niini either life imprisonment or reclusion perpetua. Unsa pa? Sexual and physical abuse of women, men and children, no? Dollar salting and possible money laundering and fraud. O ang kining mga krimen dili lamang kini gihimo sa Davao City, gihimo usab kini sa Pasay City ug sa uban pa nga mga bahin sa atong nga lugar sulod sa atong nasod, ug gihimo usab kini ni Kibuloy sa Estados Unidos ug sa uban pa nga mga nasod. So ingani kadako ang mga krimen nga giakusa kang Pastor Apollo Kibuloy nga dapat dili kini muani og pagpabor sa atong mga opisyal sa atong nasod. Imay paboran nimo ang kining tao nga giakusa sa susamang krimen. Una ka unta magdesisyon ana mamalandong ka ug imong tan-awon ang katong mga nawong sa mga babae ug mga bata nga gipahimuslan ug pangtamas-tamasan ni Pastor Apollo Kibuloy nga dugay na nga naghulat sa ilang hustisya tungod lagi kay perti kagamhanan ug perti kaadunahan kini si Pastor Apollo Kibuloy. So mao na ang usa ka makasilag, makapungot nga halos nagadilaab ang atong kasing-kasing sa
kasuko ngano nga gihatagan man ug pabor kining sex predator ug human trafficker nga si Pastor Apollo Kibuloy, mga pabor nga wala gihatag sa tanan nga mga tao nga naimbestigahan o giimbita o gisyuan sa contempt order diha sa atong Senado. Busa ang paghatag sa Senado og pabor kang Pastor Apollo Kibuloy nga wala niya gihatag sa uban. Usa ka pagpabor sa usa ka gamhanan nga sexual predator o human trafficker. O ang pagpahimutang sa tuman nga pag-insulto o pag-biay-biay o panghimaraot sa mga makaluluoy nga biktima nga mga babae o mga batang babae, mga biktima ni Pastor Apollo Kibuloy. Kana ang kung nagapaminaw si Senate President Mig Zubiri, mauna ang imong isipon, no, nga dapat by Monday you should immediately issue a warrant of arrest against Pastor Apollo Kibuloy. Sa iyang sulat agig tubag sa Syukos Order sa Senado, ang hangyo ni Kibuloy nga ang issue kung isyuan ba siya og warrant of arrest o dili ba siya isyuan sa warrant of arrest sa Senado, ilabay kini sa plenary aron desisyonan sa tanang senador. Usa ka hangyo nga kilometrahe nga kawas na usab sa regulasyon sa Senado. So imagine isyuhan na siya, gihatagan na siya og pabor nga dili warrant of arrest ang gi-issue kun dili Syukos Order. Karon ang ginahangyo ni Kibuloy nga ilabay kini nga issue diha sa plenaryo sa atong Senado ug hatagan ang tanan nga mga senador sa nga dapat desisyonan kini sa tanan nga mga miyembro sa Senado. Gusto pasabot sa 24 ka miyembro sa Senado. Kini sa giingon na nako kaganiya, kilometrahe ang kalayo niini pagawas diha sa regulasyon sa atong Senado. Dili na kita musugot nga himuon pa kini. Ipakita nato ang atong halapad niya kasuko aron pa lamang aron nga ipaabot nato sa atong Senado nga dako ang atong kasilag, dako ang atong kasuko ug magmugna kini sa usa ka massive public outrage kung tugutan ni Senator Mig Zubiri nga ilabay sa plenaryo ang pagdesisyon kung isyuan ba og warrant of arrest kining sexual predator and human trafficker nga si Apollo Kibuloy. Dapat dili na gyud ta musugot niya na. Kinahanglan mag-alboroto nagyud kita kung himuon pa kini sa atong Senado. Dapat mag-create kita sa usa ka social unrest, sa usa ka social ferment aron matayog ang atong nasod sa pagpakita nato sa atong kasuko. Kung mamahimong guyang ang prinsipyo ni Senator Mig Zubiri ug iyang hatagan na usab ug usa ka iskandaloso ug dili makaturunganon nga pabor ang kining
usa ka sexual predator ug usa ka human trafficker nga si Pastor Apollo Kibuloy. Kinahanglan magpakita na gayud kita sa atong kasuko, sa atong public anger, sa pagpakita diha sa kanang kalayo nga nagadilaab diha sa atong una-una ug kasing-kasing. Kung pasagdan sa Senado katong makaluluoy nga biktima ni Kibuloy ug paboran sa Senado ang si Pastor Apollo Kibuloy, pinaagi sa paggawas na usab, paghimo og blatant violation of the Senate rules, pinaagi sa paglabay nining issue diya sa plenaryo aron desisyonan sa tanan nga mga miyembro sa Senado. Sumao lang kana ang atong hangyo nga dili kita mosugot nga ilabay pa ni Senator ni Senate President Mig Zubiri ang pagdesisyon kung isyuan ba sa warrant of arrest o dili si Pastor Apollo Kibuloy. Muadto na kita dinhi sa kining usa ka historical nga event sa atong tibuok nasod nga gilantaw kini gisud-ong sa tibuok kalibutan, ang pagbangga sa usa ka anghel o laban sa usa ka demonyo nga sa pagtagpo pagbanggaanay ni Senator Risa Hontiveros o ni Pastor Apollo Kibuloy. Mao ang nagtayog sa atong nasod o nagkita og mga indikasyon sa paglagubo, paghugmak ni Pastor Apollo Kibuloy gikan sa iyang gingharian. Ang akong tanaw kanang kapalaran ang maoy naghukom nga ang usa ka panahon si Senator Risa Hontiveros o si Pastor Apollo Kibuloy managtagbo o magkapandol. Nang nagtagbo sila, murag usa ka panagtagbo nga nakakulit na diha sa kasaysayan sa atong nasod o sa kapalaran niining duruha nga si Senator Risa Hontiveros o si Pastor Apollo Kibuloy. Unya sa panagpanggaanay ni Senator Risa Hontiveros o ni Pastor Apollo Kibuloy natayog ang tibuok nasod. Naukasan og maskara ang mga opisyal nga mga oportunista nga walay pakialam sa kung unsa man ang nahitabo sa ilang isigya ang kaingon. Ang importante nga ang trend o ang dagan sa politika pabor kanila na hukasan og maskara katong nagparon ingnon nga maayo og para sa masa. Halimbawa, si Senator Francis Tolentino, si Senator Robin Padilla, si Senator Bongo, si Senator Cynthia Villar, si Senator Bato de la Rosa o si Senator Amy Marcos,
bisan pa nga si Vice President Sara Duterte nga karon tataw na sa katawhan sa atong nasod nga kini sila nagpaaron ingnon lamang nga mga maayong tao o para sila sa kapos. Kay dinhi sa pagkampi nila sa usa ka sexual predator o usa ka human trafficker o gisakripisyo nila ang katungod ni atong makaluluoy nga mga biktima nga mga babae o batang babae na klaro na sa atong nasod nga dili gayud tinuod nga sila maayo o sila andam nga mosilbi sa kining kalingkawasan o kaayuhan sa mga kabos nga utong sa atong katawan. Nakita po nato dinhi nga kini si Coco Pimentel na klaro sa atong nasod nga dili gyud ni siya susama sa iyang amahan. Kaya ang ginahimo ni Coco Pimentel nagapatsik og attendance lang diya sa panahon sa hearing ug wala siya nagaparticipate sa pagpangutana aron nga motumaw gayud ang tinuod niya unta importante siya tungod kay siya man usa ka abogado nga adun nga train ug adunay kahanas sa pagpatumaw sa kamatuoran pinaagi sa paghimo sa mga pangutana. Ug dinhi nakita nato ang mga senador nga wala nagpakabana sa maong isyu, no? Wala sila nag-attend sa investigasyon, wala sila nagahimo og opinion, nagpakahilom lang sila. Mao kini si Senator Nancy Binay, si Senator Loren Legarda, si Senator Grace Poe, si Senator Raffy Tulfo, si Senator Mark Villar, si Senator Joel Villanueva ug si Senator Subiri. Actually napugos lang ni siya kay naging obligasyon niya man ang pag-issue sa contempt order. Gani iya gani gidilatar ang pag-issue sa contempt order kung wala pa nagpatawag og press conference si Senator Risa Ontiveros nga nagahangyo sa media nga pangutan-on si Senate President Mig Subiri nga ano nga wala nila gina-issue ang kining contempt order, wala pag niya aksyon ni o wala niya himua ang iyang obligasyon isip Senate President. Kaniadto nag-ingon na ta kang Pastor Apollo Kibuloy sa pagsugod ni ining kontrobersiya nga sunda na lang si Senator Risa Ontiveros. Pagtambong na lang sa investigasyon nga iyang gipatawag kung dili ka gusto nga maalaot. Kay kining bayhana nga si Senator Risa Ontiveros dili kini nagaparon ingnon lang maisog. Susama kang Duterte, susama kang Bato de la Rosa, susama kang Rubin Padilla, no? Nasa panahon sa Kakuyaw mahadlok sila. Ani si Duterte hadlok siya nga dakpon sa ICC. Mao kana nga iyang ginastabilize ang gobyerno ni Bongbong Marcos. Kining mamatay tao nga senador nga mao ang enforcer ni ining Operation Double Barrel o Operation Tukhang. Nag-ingon siya sa iyang interview nga nahadlok siya nga mapriso kay dili na siya mabisita sa iyang mga pamilya, labi na gyud ang iyang apo nga palangga niya. Kini si Senator Raffy Tulfo kabalo ka man sa iyang programa, di ba? Siyempre kanang iyang programa usahay sa usa ka bulan o
sa usa ka tuig 1 billion ang income niya na sa YouTube o uban pa nga social media platform. Gusto pasabot ka ng iyang programa, negosyo kana ang kagikanan sa kwarta ni Raffy Tulfo, no? Diha sa iyang programa nagatabang siya katong mga single mother nga wala gisuportahan sa tatay sa amahan, so on and so forth. Pero kana for a show, no? Para nga magkusog ang iyang viewers sa iyang programa, ilabi na gyud sa YouTube, para makakuha siya og dako nga income. Usahay sa usa ka tuig maka-income siya og usa ka bilyon o sobra pa tungod niya ng iyang programa. So gusto pasabot nga tungod kay wala siya nagpakabana niining issue sa panlugos ni Pastor Apollo Kibuloy sa daghan nga mga babae o mga batanong babae, gusto pasabot nga dili gyud ni tinuod nga concern sa mga gipasagdan o gidaog-daog si Senator Raffy Tulfo, no? Pangwarta lang katong iya kay wala man siya nagpakabana dinhi. Now mao to nga akong gipahimangnuan si Pastor Apollo Kibuloy nga kung mag-attend ka na lang sa maong hearing, kay kung nag-attend siya karon wala na kontrobersya, no? Nahatag niya ang iyang side ug bahala na lang ang korte ang magdesisyon ana. Natapos na ang issue diha sa Senado. Pero kung mo kay nagtumili siya, nagdako kini nga issue ug nagresulta nga sa pagkakaron nagtago-tago na si Pastor Apollo Kibuloy ug ang iyang propriedad ug ang propriedad sa iyang simbahan iya na lamang gibilin ngadto kang former President Rodrigo Roa Duterte. So gaingon na ako nga dili kana mo sa kasaysayan manggod ni Senator Risa Ontiveros usa kini ka maisog pero diplomatic, very polite and very kind. Mao kana nga kung tanawon nato ang mga napasa nga mga important social legislation diya sa Senado, bisan pa sa panahon ni Duterte nga kontra si Duterte ug usa sa opposition, makapasa siya tungod kay maayo kaayo ang mga balaod nga iyang ginahimo ug tungod sa iyang politeness ug sa iyang kindness in dealing with her peers in the Senate and also with other officials in the government. Pero usa siya ka maisog nga babae nga kung adunay importante nga kausa kung asa ang interes ng katilingban ang at stake, kini nga babae dili mo gayon pwede nga dili gayon mo surrender o dili gayon niya balion o biyaan ang iyang prinsipyo o silbihan niya katong mga gidaog-daog bisan pa kung kana makadaot sa iyang political standing sa atong nasod. Isipa kini nga, di ba, hangtod karon popular pa si Duterte o kini si Duterte amigo ni Pastor Apollo Kibuloy o kini si Pastor Apollo Kibuloy musugot man ta og dili daghan gyud og following. Kag kung ikaw ang usa ka senador, dili mo siya gusto nga kontrahon kay daghan man siya nga buto nga mga buto nga ma-deliver sa imo sa panahon sa eleksyon kung ikaw iyang kahimutan. Pero kanang tanan gisakripisyo ni Senator Risa Ontiveros tungod lamang ni adtong mga kapos, mga makaluluoy nga mga biktima ni Kibuloy nga dili man to makahatag sa iya og daghang buto, no? Ug mao kana ang rason nga wala nagapakabana o ginapaboran sa mga senador ug bisan pa sa atong vice president kining usa ka sexual predator ug human trafficker nga si Pastor Apollo Kibuloy. Politika ang hinungdan ni ana
ug kana tanan gibaliwala ni Senator Risa Ontiveros. So karon nakita na sa tibok nasod nga kini si Senator Risa Ontiveros, while usa ka mild-mannered person, usa ka very polite person and very kind person, ug wala nagasulti nga makapasakit sa iyang isig kay ingon apan maisugon kini nga iyang iparog kung unsa ang tama ug unsa ang tinuod ug unsa ang makatarunganon, bisan pa nga kini maingon nato nga dili maayo para sa iyang political standing. So lakpitan nato sa isay gamay kini si Senator Risa Ontiveros. Usakin nahimo kini siya nga valedictorian sa diha nga nag-eskwela siya sa high school sa St. Scholastica College, no? So ang St. Scholastica mao nang eskwelahan kung asa nag-graduate si Cory Aquino, o diha naga-eskwela ang maingon nato nga mga cream of the crop nga mga estudyante sa tibuok nasod. The fact nga magvaledictorian ka sa maong eskwelahan, that is something, no? Kay gusto pasabot ikaw na nahimong primus inter pares sa tanan nga sa puro mga bright nga mga individual gikan sa nagkalaing lugar sa atong nasod. Sa diha nga nagkuha siya og Bachelor of Science, Bachelor in Social Sciences sa Ateneo de Manila University, nahimo siya nga cum laude. Ang Ateneo de Manila University usapod kini ka eskwelahan kung asa ang mga cream of the crop nga mga estudyante sa nagkadaiyang mga eskwelahan o universidad sa tibok nasod diha naga-eskwela, no? So the fact nga nanahimo kag cum laude sa mga eskwelahan, usa ka na maingon nato nga hataas nga abilidad para kang Senator Risa Ontiveros. So aduna say master's degree kung dili ko mosayop sa public administration, o katong bata pa siya nahimo kining awardee sa kining ginatawag nga TOYM award, 10 Outstanding Young Men of the Philippines. Gi-award siya ana isip, di ba, ang TOYM usa kini ka prestigious nga award giving body nga nagahatag og pasidungog ngadto sa mga batan-on nga nakahimo na og mga daghan og mga mahinungdanon nga mga butang para sa iyang katilingban. So usa ka TOYM awardee si Senator Risa Ontiveros. Og isip miyembro sa Peace Panel sa Pilipinas, sa Government of the Philippines, nga nakiga-istorya sa liderato sa Communist Party of the Philippines kaniadto, timan nga ang uban manggod giingon nila nga komunista ni si Senator Risa Ontiveros. Sa diha nga nakigtagbo sila sa panel sa Communist Party of the Philippines, ang representasyon ni Senator Risa Ontiveros, ang iyang girepresentahan mao ang Philippine government. Ug tungod niini ug sa uban pa nga iyang gingbuhaton sa pagpangita og hustisya ug katarungan sa daghan nga mga gagmay nga sektor sa atong katilingban, si Senator Risa Ontiveros kining ginominar, nahimong nominee sa kining ginatawag nato nga Nobel Peace Prize, nga usa kini ka pinaka-prestigious nga award giving body sa tibuok kalibutan, no? Siyempre
naging popular kini si Senator Risa Ontiveros kumo kay katong ginatawag nato nga teatro kanang theater presentation katong Sound of Music. Appeal dito si Senator Risa Ontiveros ang iyang kauban ni anang choral group, mao ang mga sikat nga mga awit nga si Lia Salonga, Monique Wilson, Mansin Lauchinko Yulo, Raymond Lauchinko, Javier Arriaga, ug kining si Angela Adams, no, nga mga sikat kini nga mga awit gikan sa ilang panahon ug hangtod karon, no. So sa kinabuhi ni Senator Risa Ontiveros, immerse siya sa struggle for the rights of and welfare of the basic sectors, the LGBT and the women's sector, no. Usa kini siya dili lamang siya parliamentarian nga nanahimong congresswoman diha sa atong House of Representatives o nahimong senador, kundili usa-usab siya ka ginatawag nato nga permanent furniture and fixture diha sa kanang parliamentary of the kanang usa ka street parliamentarian nga makita nimo diha sa mga social mobilizations nga nagapatumaw sa issue aron nga mahatagan og pagpagahom o matagad ang mga issue nga maoy hinungdan sa pagpahitumpawak sa kanang daan ng mga kapos nga seksyon sa atong katilingban ngadto sa mastuman pa nga pagkakapos, no. Og kana nga babae mao ang gibangga ni Pastor Apollo Kibuloy og sa ilang pagbanggaanay kining natayog ang atong nasod, no? So lang atong kanawon sa akong mga notes. So kung atong tanawon kining makita nato nga ang investigasyon nga gihimo ni Senator Risa Ontiveros kang Pastor Apollo Kibuloy mao kini ang ginatawag nato nga Achilles heel ni Pastor Apollo Kibuloy nga murag mao kung sa mythology pa ni Shakespeare mao kini ang hinungdan sa kamatayon ni Achilles, no. Kay diha sa kining ginatawag nato nga Shakespearean sa mythology ni Shakespeare, diha nakita ang kining naunsa nga namatay si Achilles bisan pa nga kini kusgan og gamhanan, no. Namatay si Achilles tungod kay naigo gayud siya sa iyang ginatawag nga tikod kanang iyang kung sa Ilonggo pa kanang iyang buhol nga diha mao kana ang iyang weaker spot nga kung maigo siya diha pwede siya nga mamatay. So diha sa kining mythology ni Shakespeare adunay gamhanan nga si Achilles dili gayud mamatay pero siya gipatay sa usa ka Trojan prince gikan sa Paris
pinaagi sa pagpana sa iyang tikod o sa ilunggo pa sa iyang buol, o ang katong pana gigiyahan niining ni Apollo aron nga gigiyahan niya nga maigo gayud ang tikod ni Achilles, kay mauman kana ang iyang vulnerable spot, og tungod niini namatay si Achilles. Sa kining dili kining ang nahitabo kang Pastor Apollo Kibuloy o kang Senator Risa Ontiveros, dili kini mythology, kaya ang kaning myth katang isip lang kana ni Shakespeare, no? Kini sa tinuod na nga kinabuhi nga sa tan-aw nato ang paghimo sa investigasyon ni Risa Ontiveros ngadto kang Pastor Apollo Kibuloy, mao kini ang Achilles heel ni Apollo Kibuloy. Dili tungod nga siya dili tungod sa hinungdan nga siya mamatay tungod niini, kundi mao kining hinungdan sa iyang pagkahagma o pagkabanlot niya sa prisuhan. Diha sa mythology ni Shakespeare, may naapod usa ka away diha sa kini ginatawag nato nga duha ka mga Diyos, kanang mga gods diha sa Shakespeare mythology, ang away ni Achilles ug ni Zeus. Kung asa bisan unsaon ni Achilles og bali-bali og tunggab sa iyang bangkaw, si Zeus dili gayud mamatay. Og didto na hinumduman ni Zeus, nanumdan ni Achilles nga kini si Zeus di ay mao kini ang God of the earth, Diyos kini sa yuta, nga samtang adunay parte sa iyang lawas nga nakakonekta diya sa yuta, dili gayud siya mamatay. So ang gihimo ni Achilles mao ang pag-alsa kang Zeus ngadto sa taas, unya didto gibali-bali og pinaagi diha ni ana si Zeus namatay, no? Ang tan-aw nako maupod ni ang may tabo kang Pastor Apollo Kibuloy sa ilang panagsangka ni Senator Risa Ontiveros, ug ang katong mga katang-isip nga mga istorya o ginatawag nato nga mga myth, no? Diha sa mythology ni Shakespeare, nahitabo kini sa tinuod nga kinabuhi sa atong panahon, nga sa atlong las nakakita na gyud sa iyang kaugalingong Achilles o kaugalingong Apollo si Pastor Apollo Kibuloy, no? Karon atong sugdan ang kanang pagsugilon kung asa gayud dagsugod kini sa si Pastor Apollo Kibuloy, no? Ang kining akong ginatawag nga istorya, gi-research ko kini og kasagaran aduna ko'y nakuha nga mga datos gikan sa mga videos o sa mga articles sa Rappler, no? Kini si Pastor Apollo Kibuloy asa to siya kining gipanganak kini sa duha ka
mga kapangpangan, no? Sa tong date gani sa iyang pag-anak. Ang duha ka mag-asawa nga kapangpangan, dali lang atong pangitaon. Dali lang atong pangitaon sa para klaro. Sa kaadlaw ni ana, may usa ka tawo nga nagadi sa usa ka gamay nga chapel nga may adunay 12 ka kauban, no? Taliwala sa ilang pagpangadyi, kining kalitra nga naghunong ang pagpangadyi sa usa ka tawo o kini murag na tinga ang iyang 12 ka kauban, so murag 12 ka apostolis man tingali nga nag-alsa sa iyang kamot, naghunong sa pagpangadyi ug naingon nga Diyos ko, no? Pagkatapos niya na adunaw daw ay nakakita nga pagkatapos niya na nakasinghot o humot kayo nga murag insinso ang iyang mga kauban, ug diha daw may naay usa ka dako nga kamot nga ilang nakita nga nagdala og pitsil nga adunay unod nga usa ka lana, no? O gibubo kato nga lana diya sa ulo sa usa ka tawo katong nagpangadyi nya sa kalitra, nag-alsa og kamot, naghunong sa pagpangadyi ug nag-ingon nga Diyos ko. Pagkatapos nga gibubo katong sa dakong kamot nga may dala nga pitsil ang lana sa ulo ni anang lalaki, nagdeklara dayon ang kanang usa ka lalaki nga natapos na, nga siya na ang gipili sa Dios nga Amahan, siya na ang bag-ong Dios o ang bag-ong Hesus. Sumaw na ang gideklara ni anang usa ka tawo sa pagkatapos nga nag-alsa sa og kamot, unya may nasinghot sila nga kumot nga butang, unya may nakita nga dakong kamot nga nagadala og pitsil o gibubo sa ulo ni ning tawhana. Kung pagkatapos niya na nagdeklara katong tawo nga natapos na ang tanan, siya na ang gipili sa Dios nga Amahan, nga siya ang bag-ong anak sa Dios ug siya na ang bag-ong Hesus nga maong tagaluwas sa tanan nga mga tao sa kalibutan. Ang katong tawhana nga nagdeklara ni ana walay lain kundili si Pastor Apollo Kibuloy. Siyempre diha sa daghan nga kasaysayan sa mga simbahan, kini si Ellen White, no? Ang iyang deklarasyon nga wala nagsulod siya sa isang kwarto, wala siya magkaon og 3 ka adlaw, ug diha samtang naa siya nagahimo og pagpamalandong sa sulod sa kwarto sa sulod sa 3 ka adlaw nga walay kaon-kaon, tungog siya og tingog gikan sa Dios nga Amahan nga siya gihatagan og misyon isip propeta sa Dios. Maupod ka na ang
deklarasyon ni Felix Manalo nga nagsulod siya sa usa ka kwarto, namalandong siya sa tulo ka adlaw nga walay kaon-kaon, ug diha nakadungog siya og usa ka tingog kung asa gideklara siya sa Dios nga Amahan nga siya na ang ginatawag nga ulahing sugo sa Dios, no? So ang deklarasyon ni Kibuloy lahi, no? Tungod kay mao kato ang iyang istorya nga sumala pa kaniya, mao ang mga sirkumstansya kung asa na nahimo siya nga anak sa Dios ug siya na ang bagong Hesus nga mga tagaluwas sa kalag sa tanan nga tawo sa tibuok kalibutan. Mao kato nga siya ang katong tawo, mao si Kibuloy. Si Kibuloy bantog siya sa dili katuuhan o katingad-an nga mga istorya, no? Diya na bantog si Kibuloy kanang istorya nga sa atong ordinaryo nga panghuna-una dili ta makatuo o murag matingata mga butang nga katingad-an, no? Kay wala sa atong ordinaryo nga eksperyensya isip usa ka tawo. Ang kadaghanan ni ining mga deklarasyon ni Pastor Apollo Kibuloy nga maingon nato nga halos di katuuhan o katingad-an, ginakatawad kini sa kadaghanan. Usa ka na ka istorya kung giunsa apil na ni anang dili katingad-an o katawanan nga istorya kabahin kang Apollo Kibuloy, mauna ka ng istorya kung asa kung giunsa siya gipili sa Dios o giunsa siya ngano nga nanahimo siyang bagong Hesus. Daghan pa ang mga deklarasyon ni Apollo Kibuloy nga maingon nato nga katingad-an ug dili katuuhan tungod kay gawas sa atong eksperyensya isip mga tao. Ang deklarasyon nga siya makapahunong sa linog, di ba? Mao na yang deklarasyon. Daghan nga nangatawa nga makontrol niya ang agihanan sa bagyo. Dili tanan katingad-an pero katawanan usab, no? Daghan sa mga deklarasyon nga siya tagiya sa yuta, siya nang tagiya sa kalibutan, nga ang kalag ni Jesse Robredo sa diha nga siya namatay miagi kaniya og nagpakiluoy nga kung pwede pasudlon siya sa langit. Mao nang iyang deklarasyon. Mga katingad-an murag out of this world pero daghan ang nangatawa, no? Apan sa iyang mga sumusunod, ang katungtanan niya nga deklarasyon katuuhan kato ug ugot nila nga gituuhan, no? Mao gani nga magsulti si Kibuloy, mamakpak sila, ang uban murag maghilak, nagpakita nga ugot sila nga nagatuo niining mga katingad-an pero katawanan nga mga deklarasyon ni Apollo Kibuloy. O tungod pud ni ana nga mga deklarasyon, no, nga dili katuuhan ug daghan nga nangatawa, maupod ka na ang mga butang nga naghimo kang Kibuloy isip usa ka gamhanang tawo. So gikatawad na to ang iyang mga katawanan nga deklarasyon, apan tungod ni anang mga katawanan nga deklarasyon na nahimong gamhanang tao si Pastor Apollo Kibuloy. Pero unsa gyud ang tinuod nga istorya ni Pastor Apollo Kibuloy? Dili na nato hisgutan katong iyang mga
deklarasyon nga dili nga katingad-an o katawanan, no? Kay katumurag distraction lamang sa atong pagsuta kung unsa gayud ang tinuod nga istorya ni Pastor Apollo Kibuloy. Ang istorya ni Pastor Kibuloy mao ang pagpundar niya sa usa ka kaharian sa kwarta, no? Ang gipundar ni Kibuloy dili usa ka reliyon, dili usa ka simbahan, kundi ang kaharian sa kwarta. Og diha siya nanahimong gamanan. Ang pagpabarog niya og pag-establisar sa mga peking organisasyon nga mao kini ang iyang gigamit aron nga makatigom og daghang kwarta para sa iyang simbahan o para sa iyang kaugalingon. Naging gamahanan si Kibuloy tungod sa pagsilsil niya ngadto sa iyang miyembro sa iyang doktrina, no? Maupod kini ang hinungdan nganong naa siya karon sa gitahi sa usa ka malisod niya kahimtang kay ang doktrina sa iyang simbahan nga mao ang pagpanghilawas kang Kibuloy ug ang pagsakripisyo sa mga babae sa ilang pagkababae ug lawas ngadto kang Kibuloy, no? Usa ka na ka sakripisyo alang sa Dios ug pamaagi aron nga maluwas ang kalag sa ilang mga miyembro. Pero maupod kini ang istorya ngano nga siya nanahimong most wanted, no? Sa Estados Unidos. Kini ang istorya ngano nga lisod usab siya takpon bisan nga aduna siya warrant of arrest og wanted siya sa Estados Unidos. Dinhi makaisip kita kung kini ba si Kibuloy Diyos ba kini o tao lamang? Atong himuon kining pagsugilon sa istorya sa kinabuhi ni Apollo Kibuloy dili tungod kay siya Diyos, apan himuon nato kini ang pagsugilon sa kasaysayan sa kinabuhi ni Pastor Apollo Kibuloy kay basin tinuod gayud nga siya usa ka demonyo o usa ka yawa ug dili siya usa ka Dios. Nining istorya ato kini nga istoryahon ang kasaysayan ni Kibuloy. Ini sa atong programa atong kanang sinsinon ang pag-istorya sa kinabuhi ni Pastor Kibuloy. Ay sa kadaghanan dili pagayod tataw o klaro kung unsa gyud ang sugilanon kabahin kang Pastor Apollo Kibuloy. O dinhi nining atong programa suwayan nato kini nga ipatinaw. Mao kini ang una. Asa nagsugod ug unsa ang gisugdan niining si Pastor Apollo Kibuloy. Nagsugod siya isip usa lamang ka simple nga tawo. No? Gipanganak si Kibuloy niadtong 1950 diya sa gipanganak sa Buhangin, Davao City. Siya ang pinakabata sa siyam nga mag-igsuon
gikan sa duha ka kapangpangan nga mag-asawa. Mga mag-asawang kapangpangan nga nagbalhin gikan sa Pampanga ngadto sa Davao City pagkatapos sa ikaduhang gubat sa kalibutan kining World War II. Sa iyang sugilanon, bata pa lang kini si Kibuloy, usa na siya ka maingon nato nga controversial nga persona. Usa siya ka miyembro sa United Pentecostal Church. So miyembro siya sa UPC, United Pentecostal Church. Na nahimo siyang preacher diya sa United Pentecostal Church. Unya nahimo na usab siya nga opisyal niining United Pentecostal Court sa tibuok Pilipinas. Niadtong 1979, giimbestagahan kini si Kibuloy sa iyang kaugalingong simbahan. Ug sa maong investigasyon, gitangtang siya sa maong simbahan, no? Sa United Pentecostal Church. Ang rason tungod kay unorthodox ang iyang pagtudlo sa doktrina sa ilang simbahan, o ang kanang iyang doktrina nga ginatudlo isip pastor dili nagasubay sa pagtulunan o sa doktrina sa ilang simbahan. Mao to nga gitangtang siya. Ngano nga unsa gyud ang nakaagat sa United Pentecostal Church nga tangtangon si Pastor Apollo Kibuloy. Kini tungod niya ng panahona, nagtudlo na si Apollo Kibuloy nga siya gipili sa Dios, siya ang gipili sa Dios nga Amahan, ug siya na ang bagong Hesus. Muna yang ginatudlo, no? Sumao ka na nga gitangtang siya sa United Pentecostal Church tungod ni iyang panudlo nga siya gipili sa Dios nga Amahan ug siya na ang bagong Hesus. Kay aduna pa bay mas anaa pa bay mas labaw nga maingon nato nga unorthodox teaching sa usa ka tawo nga nagdeklara nga siya gipili sa Dios ug siya na ang bagong Hesus. Apan bisan pa niana nakabalik si Pastor Apollo Kibuloy sa United Pentecostal Church pagkatapos sa usa ka tuig. Nakabalik paghihapon siya, no? Ngano nga nakabalik siya? Ang usa ka rason ni ani tungod kay ang iyang tatay ug mga igsuon, gusto pasabot ang tatay ug igsuon ni Kibuloy, mga opisyal sa United Pentecostal Church. Mao kana nga natagan siya ug higayon nga makabalik isip pastor sa ilang simbahan. Pero niadtong 1985, giimbestigahan na usab si Kibuloy sa rason nga nanahimo kining arogante sa iyang mga kaubang pastor. Unya sa ulahi, final nga gipalagpot siya sa United Pentecostal Church, ug pagkatapos niya na sa diha nga gipalagpot na siya finally sa iyang kaugalingong namataan nga simbahan, diha na nagsugod si Pastor Kibuloy sa pag-establisar o pagmugna sa iyang kaugalingong simbahan. Ug mao kana ang simbahan karon nga
gitawag na nga Kingdom of Jesus Christ o kining KJC, no? Dinhi sa simbahan ni Kibuloy, si Kibuloy ang Diyos. Kumo kay ang doktrina ni ining simbahan nga si Pastor Apollo Kibuloy ang gipili sa Dios nga mamahimong anak sa Dios o usa ka bag-ong Hesus. Sumao ka na ang doktrina sa iyang simbahan. Mao ka na nga diha sa Kingdom of Jesus Christ, dili lamang hari si Pastor Apollo Kibuloy, kundi sa maong simbahan siya usa ka Dios. Nagsugod si Pastor Kibuloy si Pastor Apollo Kibuloy sa pagpang-recruit sa mga miyembro sa iyang simbahan gikan sa mga pobre nga mga hutong. Kay tungod sa iyang isip ug una nga masayon siya nga makarecruit gikan sa mga hutong sa mga pobre, tungod kay ang mga pobre sumala pa niya dali ra malingla o mas dali nga patuuhon. Sumao ka na nga ang pagsugod sa pagpang-recruit ni Kibuloy sa mga miyembro sa iyang simbahan, nagsugod diha sa mga pobre nga mga hutoong sa atong katilingban. Pagkatapos sa daghang mga dekada na nahimong dako na ang Kingdom of Jesus Christ, ang simbahan ni Pastor Apollo Kibuloy nga nag-ila sa iya isip usa ka Dios, isip ang bag-o nga Hesukristo. Sa pagkakaroon ang iyang claim nga aduna ni sila'y 6 ka milyon nga mga miyembro, 2 ka milyon din sa Pilipinas ug ang uban dito sa uban nga mga nasod, no? So siguro sama sa Canada, Estados Unidos ug Singapore. Gani ang pangutana nato, ngano nga kalitra nga midako ug mikusog ang simbahan ni Pastor Kibuloy. Na sa mga YouTube, pwede ninyo kanang paminawon si Kibuloy sa diha nga nagahimo siya og iyang sermon. Kung madunggan mo paano mo himo og sermon o pakigpulong si Pastor Kibuloy, mauna ka na ang tubag ngano nga kalitra kaayo nga midako ang iyang simbahan. Maayo kayo siya musulti o maayo siya og episente isip leader sa maong simbahan. So kung magsulti si Pastor Apollo Kibuloy, maayo kayo musulti nga makadani, no? Very charismatic ug makadani. Kung musulti kay maayo kaayo ang ginatawag nato nga oratorical prowess ug usa ka maayo kaayo nga orador si Pastor Apollo Kibuloy. Sa tanaw nako, mao kana ang rason ngano nga kalit nga mitaghan ang miyembro sa iyang simbahan. Maayo kaayo siya tungod kay mao kini ang iyang propesyon, isip pastor sa iyang tibuok nga kinabuhi. So gikan tong gamay siya, batan-on siya usa na sa kapastor ug hangtod karon. So naka-develop gyud siya sa usa ka matang sa pagpamulong-pulong nga makadani sa katong mga tawo nga nagapaminaw kaniya. O tungod niini nagdako pag-ayo og nanahimong gamhanan ang simbahan ni Pastor Apollo Kibuloy, o maupod kini ang hinungdan ngano nga naa siya na nahimutang gialsa diha sa hataas nga kahimtang inumikanhon, na nahimo siyang dato, no?
Dako ang iyang compound diya sa Davao City. Ang compound niya perting dakua ug ang mga infrastructure nga sa sulod niini mga dagko usab og moderno nga infrastructure. Daghan na mga mansion ug mga luxury cars si Pastor Apollo Kibuloy. Ug katong diya sa iyang Glory Kingdom, dako kana nga luna sa yuta, makita nato nga murag ang hulagway niya ng iyang Glory Kingdom diya sa Davao City murag dili na Pilipinas. Kay dito makita nimo ang usa ka mga maanindot nga talanawon, mga moderno nga mga infrastructure o mga dagko nga mga buildings, no. May naa na sa helicopter o private jet. So pwerte naka-adunahan si Pastor Apollo Kibuloy. Nidaghan usab ang iyang mga gamhanan niya kaila sa pagdako niya ng iyang simbahan. Nagresulta kini nga nagyangungo pud ang mga dagko nga politiko ngadto kang Apollo Kibuloy. O mao kini ang nanahimong inungdan nga siya nahimong usa ka gamhanan nga tawo. Daghan naka-establisar siya sa daghan nga mga non-profit organizations ug aduna usab siya media organization, mao kana ang SMNI. Ug mao usab kana ang hinungdan ngano nga daghan nga mga gamhanang politiko ang nagyangugyo ang padayon nga nagyangungo kaniya bisan pa gani hangtod karon nga panahon kung asa nahitumpawak na siya o natahi siya sa daghan nga mga salaod. Sa diha nga nanahimong presidente si President Rodrigo Duterte, maingon nato nga naa na siya sa hataas nga ang sa iyang ekonomikanhong kinabuhi. So diha nga naging presidente si Duterte, dato na kaayo si Kibuloy. Naa na siya sa taas nga ang sa iyang ekonomikanong kinabuhi. Dato na si Kibuloy ug nanahimo na siya nga usa ka gamhanan. Pero bisan pa niini niadtong year 2020 adunay usa ka panghitabo asa na demanda siya dito sa Estados Unidos. Nag-file og kaso ang prosecutors sa Los Angeles, California batok kang Pastor Apollo Kibuloy. Og dito gireklamo siya sa pagbuhat og daghan nga mga salaod ug daghan nga mga krimen. Og unsa ang nahitabo ngano nga napasakaan man og daghan nga sumbong dito si Pastor Apollo Kibuloy sa Estados Unidos, no. Wala naman kitay panahon ato kana ipadayon sa sunod nga Domingo. Ipadayon nato kini aron nga masabtan gayud nato ang tinuuray nga istorya ni Pastor Apollo Kibuloy aron pinaagi sa pagtuon nato, pagsugilon sa iyang tinuuray nga istorya, makadesisyon kita nga kini ba si Pastor Apollo Kibuloy tinuod nga Dios o usa ka demonyo. Og una kita magtapos, usbon na ako ang akong hangyo nga dili kita magsugot
nga sundon ni Senator Mix Subiri ang hangyo ni Kibuloy pinaagi sa iyang abogado. Hangyo nga nahipatik diha sa tubag ni Kibuloy sa Siokos Order nga gi-issue sa Senado. Nga ang issue kung isyuhan ba siya og warrant of arrest or dili ba, ilabay kini dito sa hawanan sa Senado o desisyonan sa tanan nga mga senador. Sa giingon na nako, sa pag-issue sa Siokos Order, wala na kana sa latid sa rules and regulations sa Senado. Migawas ng Senado isip pagpakita sa pagrespeto kang Ruben Padilla nga naghangyo nga dili una warrant of arrest ang issue kang Pastor Apollo Kibuloy kundi Siokos Order lang usa. Dako na nga pabor ang gihatag kang Pastor Apollo Kibuloy tungod ni ana. Gani dili na gyud kita mosugot sa kini ikaduha nga hangyo ni Kibuloy nga ang kaso ipasa diha sa plenaryo sa Senado o kinahanglan pa nga desisyonan sa tibuok nga Senado. Una, aron nga matubag ang question, isyuhan ba og warrant of arrest si Pastor Apollo Kibuloy o dili. Kay kana kilometro na nga nagpiya sa regulasyon sa atong Senado. Usa na kana ka labing dakong pabor nga gihatag diha lamang kang Pastor Apollo Kibuloy ug wala gihatag sa uban nga naimbestigahan diha sa Senado sugod pa sa kining ginatawag nato nga time immemorial sa diha nga nagsugod kining Senado isip usa ka institusyon. So daghang salamat ug atangin ninyo sa sunod nga Domingo atong ipadayon ang pagsugilon sa kinabuhi ni Pastor Apollo Kibuloy. Daghang salamat ug mayong buntag kaninyong tanan.